mabasa sa dokumento nga gikan sa Mysterium ang The Canons and Decrees of the Council of Trent. Mabasa sa third session nga nagaingon nga celebrate on the 4th day of February 1546. Sa February 1546 nag-decree gud sila nga nagaingon nga decree concerning the symbol of faith. Mo ni kaning symbol ato ning palawman pagsabot sama sa yuta ba nga dunay gimuhon nga pag nga timaan ilanan na kining yuta mao gid ni ato ang nga yuta. Mo na isabutan ang simbol nya usa may simbol sa tinuod nga simbahan gitukod Kristo nga usa ra bagay gitukod nga simbahan sumala sa Mateo 16:18. Mo na ang simbol ana mao ning Holy Trinity, kaning tulo ka persona nga wa jud makabuwag nga usa ka Dios. Ya prove na mabasa man nimo sa 1 Juan 5:7 nga nag-ingon man gyud nga ang Amahan, Pulong ug ang Espiritu tutulo usa ka butang. Mo na naagi sa timaan simbolo nga usa ka butang mao nang pan ug bino diya sa panahon sa misa nga nahimo na gyud siyang buhi nga lawas ug dugo ni Kristo panahon sa pagkonsagrar sa tinuod nga pari ug tunuod sa nga misa. Mao nang makita nimo da simbahan kanang naa diha sa tabernakulo mao na ang simbahan dili lamisa kay karon ang simbahan karon binago mao nang lamisa kay nagkonsagrar man sila og bag-ong simbahan nga mo nang altar nga ilang gikonsagrahan ang lamisa nga mahimong altar. Mao na may igsoon kay timan iha donar bagi duha na ka simbahan sa atong kuan ron simbahan Katoliko nga bakak simbahan ug tinuod nga simbahan. Mao gyud na ang tinuod nga simbahan kanang berkulo dili ka ng lamisa.